Ngigsuon, natay hatagan karon og pagtagad kining pangutana nga importante pud angay yung hatagan og pagpasabot ba. Yung pangutana ni gikan ni Hero Vlog. Ingon siya, bro tata tanyisa. Wa ko kahibaw ngano man na nga di man ta paapilon og painom sa bino nga gipanalanginan sa pari nga gihimo og dugo ni Kristo. Nga niingon man si Jesus Christ nga buhata kini ninyo aron paghandom kanako. Kining pan mao kini ang akong lawas o kining bino mao kini ang akong dugo. Unya di lagi ta niya paimnon og apil. Wa makatuman ang pari sa iyang obligasyon nato. Mao ni ang pangutana. Nya Hero Vlog, salamat kayo sa imuhang nindot nga pangutana. Hinaot nga maka pamati ug makatan-aw ka ining akong video. Ug hinaot nga malamdagan o mahatagan og kanang katin-awan ang imong salabutan. Nya ang imong pangutana ngano nga ang pari lang ang nag-inom sa bino, wala pa pila ang mga tao sa pag-inom. Una sa tanan, daghan ang hinungdan ini kung ngano nga ang pari lang ang nag-inom sa bino, way apil ang mga tao. Ang unang hinungdan mao ang kanang gitawag nato og economic reason. Diin atong gibase sa kantidad sa balor sa bino nga atong napalit. Pananglitan ron ang kantidad sa bino 280 pesos sa kada botelya. Unya perting daghana sa mga mukalawat. So daghan kayo tag makonsumo. Dakong kantidad ang gikinahanglan. Nya pananglitan ron sa usa ka adlaw magmisa og kaupat. No? Daghan kay tag gikinahanglan nga bino. Perting daghana gyud. Nya dako pud kayong kantidad. Muna siya ang usa sa rason, economic reason. Kay perting man yung dako ang kantidad asam na kuha as pare in taon. Unya ikaduhang rason kaning gitawag nato og kanang hygienic reason. Kay gihatagan man gud og importansya ang atong panglawas. Gibase ni sa ato ang sa importansya ba sa atong panlawas. Kay tungod sa kadaghan nga moinom sa kupa, puli-puli og tungab sa kupa, pwede kayo nga dunay mukuyanap o mukuyanap nga bakterya. Kay sa kadaghan sa sigig puli-puli o tungab sa kupa, nya magtakod-takod na hinuon to sa kadaghanan. Muna siya ang una itong economic reason ug ang ikaduha hygienic reason. Ug ang ikatulo mo ni ang gitawag nato og theological reason. Mo ni ang gisulti ni Ginoong Hesukristo sa Juan 6 versikulo 51. Miingon siya, ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. See? Ingon siya, ang pan mao ang naghatag og kinabuhi. Busa bisag pan lang ang atong makalawat, igo na kana. Kay ang pan naghatag man og kinabuhi. Ug kana nga pan mao man ang iyang lawas. Kabalo man ta nga kun lawas gani na ay unod, naa punay dugo. Dili na mahitabo nga unod ra. Naa ginay dugo ang lawas. So kung atong sabton pag-ayo,
ang pan lang igo na kana para nato. Nya kanang imong giingon nga wala ba makatuman ang pare siyang obligasyon? Nakatuman oy. Kana di ang paghatag niya nato, pagpakalawat niya nato sa pan nga mao ang lawas ni Jesus Christ, nga mao'y naghatag og kinabuhi. Natuman niya. Kay ang kanang lawas na may dugo. Ug gani adunay daghan nga nahitabong milagro aning ostiya. Nga ang ostiya nahimong tinuod nga unod. Ug nagdugo gyud. So maunay mga rason ngano ang pare lang ang moinom og bino ug dili apil ang mga tawo. Unya kung makisgot gani tag wala katuman, ang wala katuman kining mga pastor sa nagkalinlaing pundok kay wala may Eucharistia sa ila. Ug bisan pag maghimo na sila magsuon-suon na sila sa Katoliko, dili gapon na balido kay wala man sila authority nga magkonsagrar sa pan ug bino aron mahimong lawas, tinuod nga lawas og dugo ni Kristo. So sila ang wala katuman. Katoliko lang ang nakatuman ani, Hero Vlog. So, Hero, hinaot pa unta nga ang kining akong pagpasabot sa imong pangutana nakatuhop ni sa imuhang salabutan. O daghan kayong salamat. Padayon amping og may God bless you.